song to you. Come, just lift up your voices. Oh, you welcome in this place, Lord. Oh, we welcome you. Holy Spirit, you welcome. You are honored here. Oh, Santa no Shikiana, Santa na Sono.
on, just lift up your voices, just release the sound of heaven in this place. Oh, it means, Lord. Oh, won't you leave me a sound over and over? Remind us, leave me astounded, leave me amazed. Show off your glory, let heaven invade. We're waiting with worship, oh, waiting with praise for the almighty presence of God to invade. Spirit fall, open up heaven's door. We're waiting with worship for more. 'Cause you're the only love that satisfies. Lord, we will run to you. Restore me, run into your loving arms. We're safe and secure in your love. 'Cause you're the only love that satisfies me. Won't you leave me astounded? Leave me astounded. Leave me amazed. Show off your glory. Let heaven invade. We're waiting with worship. We're waiting with praise for the almighty presence of God to invade. Just come, oh, Sondororo. Holy Spirit, you are welcome. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for, to be overcome. Come on, everybody, just lift up your hands and sing, Holy Spirit. Holy Spirit. Come on, just seek Him, just seek Him. Oh, your glory, God, to be overcome by your presence, Lord.
you open the heavens wide? Would you open the heavens wide? Would you open the heavens wide? Pour out your spirit. Well, just make that your prayer this morning. Lord, we need you more. Would you open the heavens wide? Would you open the heavens wide? Would you open the heavens wide? Pour out your spirit. Won't you open it wide, Lord? Won't you open the heavens wide? Would you open the heavens wide? Would you open the heavens wide? Pour out your spirit on us. Good, just your voices sing, Holy Spirit. Yes, Holy Spirit, you are welcome. This place and Holy Spirit, you are welcome here. Come flood this place and fill the Kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo nga ang Ginoong Hesus sa gabi nga siya gitulian mikuha siya sa pan ug nagpasalamat siya sa Dios ug ipikas-pikas niya ang pan ug ingon mao kini ang lawas nga alang kaninyo buhata kini aron sa paghandom kanako. Amahan, salamat kay ang ngalan ni Jesus nahitaas, nahipahimangnuan sa kadaghanan tungod sa iyang kamatayon, sa kaluwasan nga iyang gibuhat aron kami mapasaylo sa among kasalanan kay siya ang nibayad sa among tanang kalapasan. Salamat Ginoong Dios kay wala kay gipili sa kinsa man ang muuli mubaling kanimo nga naghinulsol magapasaylo ka Ginoong Dios. Karon tagnaa sa among pagkuha sa pan, nagpasalamat kami nga ikaw ang mahimaya sa among taliwala Ginoo. Ikaw ang mahitaas. Dawata ang among pagpasalamat. Dawata ang among kasing-kasing nga paghinumdum sa imong nabuhat sa krus alang kanako. Ug misaad ka Ginoo kung naamay mga tao ug igsuong naay balatian karon. Ikaw ang nagsaad pa
dili na kami magpabilin sa kaligod-god, dili kami magpabilin sa kalagot o pagkasuko sa among isig katao, kay pinasaylo lamang sa kami ni Jesus. Kana among ihatag ngadto sa katawhan nga angay ug dili angay kahatagan niini. Ikaw man isulti nga mopasaylo ka sa bisan kinsa. Dawata ang among pagpasalamat sa Panginoon sa kopa. Salamat
sa mga samad ni Kristo ang mga masakiton maayo. Amen? Amen. Okay? So atong yapo sa dato ang atong mga frontliners, mga doktor. Napatay doktor karon? Dere? Na atong mga doktor? Wala silang Doc Karen, Jemima, makita ko po kanina. Anyway, ampo sa nato ang mga doktor, ang mga frontliners sa ilang pag-atiman sa mga masakiton. Let's pray. Amahan, namong kamahanan, labaw sa tanan, anaa kami nagaduol kanimo. Bituo kami nga walay imposible diha kanimo Ginoong Diyos. Lord, ingon ka, ask, seek, and we are going to find you, O Father. Lord, we come before you. We are going to knock at your door, O God. Manuktok kami sa imong pultahan, sa kalangitan. Magdala kami sa mga pag-ampo, Lord, nga uyon sa imong kabubuton. Ingon ang imong pulong, Lord, nga sa mga samad ni Kristo kami nangaayo na. Ug imong gipadala ang imong pulong aron sa pag-ayo sa mga masakiton. Ginoo mong gidala sa pag-ampo ang adunay palatian sa ilang mga lawas sa ugan. Lord, si Sister Lillian, no Lord, si Brother Willie, si Bumpy, ug uban pa na mga kaigsuonan nga adunay sakit. Bisan pa kanang mga ana sa online service, Lord. God, among giampo kung asa man sila ikapa ang ilang mga lawas, among gihinginlan ka ng sakit sa ngalan ni Jesus. Mupahawa ka ng sakit, bisan pa ang COVID, amo kang gihinginlan sa ngalan ni Jesus. Ang pangalan nga gampanan, ikaw magaluhod sa pangalan ni Jesus. O adunay kaayuhan sa ilang mga lawas, Lord. Ang cancer, amo kang gipaluhod sa ngalan ni Jesus. Mamatay ka to its very roots in the name of Jesus. Yan pa ang blood pressure, manormal ka na sa ngalan ni Jesus. Ang kabalaka, pahawa. Ang depression, pahawa sa ngalan ni Jesus. Lord, ang sakit sa kidney, ang sakit sa baga, I pray na ikaw maghahatag og creative miracle, O God. Kung unsang parte sa ilang lawas nga adunay sakit, ikaw maga-restore niini, O God. By the wounds of Jesus, we declare that they have already been healed. Lord, ikaw ang mga hatag og kaayuhan, O God. Walay imposible diha kanimo Ginoong Diyos. Father, ako sa gidala sa pag-ampo mga adunay mga panginahanglanon. Ikaw na sayon sa kada usa, O God. Father, I pray that you minister to your people at the point of their needs, O God. Katong adunay mga panginahanglanon sa pinansyal, material. Lord, ikaw ang Jehovah Jireh, O God. I pray, Lord, di ka magkulang, Ginoo. Di ka magpakyas, O God. Ingon si David, ako na bata o ako na tigulang, pero wa gyud ka ni pakyas. Di gyud ka mo pakyas, Ginoo, sa imong mga katawhan. Kini among giampo, Lord, sa tamis nga ngalan ni Jesus. Ug ang tanan mo ingon, no? Amen. Atong pakpakan ang atong buhi o gamhanan ng Ginoo Diyos. Praise God. Hallelujah. Pwede nang malingkod ang tanan. Okay, i-greet ang imong katapad nga 1 meter away. Smile sa imong katapad ingon hello, ihatag ang sign of love. Okay. Kamusta diha sa naa sa online service nato? Hello, good morning. Maayong buntag sa tanan, maayo gyud ang atong Ginoong Diyos. Amen. Salamat sa ulan nga iyang gihatag kanato, magbubo sa atong mga kayutaan ug tanom ug magahatag og abundansya nga ani sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, padayon kita sa pagtuon aron kita mahimong maalamon. Atong basahon sa Panultihon 8:11. Okay? Proverbs 8:11. Kini kabahin gihapon sa kaalam. Atong nabatonan giawhag ta nga magbaton kita og kaalam. Og atong nakitan ang kaalam mas labaw pa sa tanan.
Kay Proverbs 8:11 nagaingon panultihon 8:11 kay ang kaalam labi pang maayo kaysa mga ruby ug ang tanang mga butang nga pagatingwaon dili ikatandig niini. Okay? Karong mga panahona, bisan pag dili pandemic, no? Natay mga tibungha sa atong kasing-kasing. Gusto ta og balay, gusto ta og kabtangan, gusto ta og mga properties, gusto ta og yuta, mao ba na, no? Gusto ta og kwarta, bahandi or whatever. Okay? Apan adunay usa ka butang nga wa gyud makalabaw sa tanan. Ug unta mao ni ang atong pinakatinguha. Mao ang pagtinguha sa kaalam. Nga kita makabaton og kaalam. Kaalam sa pagnegosyo, kaalam sa pagtrabaho, kaalam sa pagdumala sa atong mga panimalay, kaalam sa pag-eskwela sa mga estudyante nato nga online, ug magsugod na ang mga public schools tomorrow. Again, nagaingon kay ang kaalam labi pang maayo sa mga ruby. Una, mas labaw kini sa mga bililhong mga bato. Mga bililhong mga bato. Unsa man ang bililhong mga bato? Gi-mention diri ruby. Napay mas mahal diha no, ang diamante. Unsa pa? Mga bililhong mga bato. Kining mga bato, precious ni sila. Pero mas bililhon pa gyud ang kaalam. Okay? I know ang mga babae gusto taaning mga bililhong bato. Pero adunay bililhong butang nga angay natong tinguhaon. Mao kana ang kaalam. Ikaduha, mas labaw pa kini sa mga bililhong mga metal. Unsa man ang bililhong mga metal? Sama sa bulawan ug pilak. Okay? Proverbs 16:16. Pagkalabing maayo ang pagbaton sa kaalam kaysa bulawan. Oo, ang pagbaton sa salabutan maayo pang pagpilion kaysa salapi. So mas labaw pa kini, mas bililhon pa kaysa mga bililhong mga bato. Mas labaw pa ang kaalam kaysa mga bililhong mga metal, sa gold, sa silver, bisan pa sa kwarta, mas labaw pa. Nga namang mas labaw pa ang kaalam. Proverbs 17:16. Dili kay siya masabtan sa Binisaya, pero akong basaos in English. Of what use is money in the hand of a fool, since he has no desire to get wisdom? Kung ikaw walay kaalam, ang imong kwarta useless. Hello? Kung ikaw walay kaalam, ang imong mga kabtangan useless ra na. Ang imong mga bililhong bato, bililhong mga metal, mga gold, mga silver, wala na'y bili. Nagaingon diri, of what use is money? Kumbaga, wa na'y gamit. Wala ka na'y gamit. Of what use is money in the hand of a fool? Okay? Nga naman nga wala kini bili sa usa ka tawo nga walay kaalam. Tungod kay mawala ra nimo. Nga naman, wa man kay kaalam. Ang kwarta nga naa nimo karon, kung wa kay kaalam, hagbay ra mawala na siya. Kanay mong bahandi, kanay mong kabtangan, probably na kay inheritance nga dako, pero kung wa kay kaalam, hagbay ra mawala ra na mga kaigsuunan. Mao na nga nagaingon si Haring Solomon, ang pinaka maalamon sa iyang panahon, nangingon siya, mas labaw pa ang kaalam. Kay kung wala kay kaalam, mawala ra na imong bahandi, mawala ra na imong precious stones, imo nang iprenda, imo ra nang ibaligya. Kay imong kwarta, imo ra nang igasto sa dili mabungahon nga mga butang. Dili mo multiply ang imong kwarta, imo ra nang ikaon sige, imo ra nang isuroy-suroy, hantod wa na kay kwarta. Nga naman, kay wa may kaalam. Ang imong precious stones, imo ra nang ibaligya. Sa panahon sa kalisod, imo ra na baligyag binarato. Nga naman, wa may kaalam. Mo na ingon si Solomon,
mas bililhon pa ang kaalam. Ngano man, kay bisag gamay ra ang imong kwarta, imo man ang mapadaghan. Okay? Kung wa kay kaalam, na kay problemang giatubang, wa jud kay mabuhat. Pero kung na kay kaalam, unsa pang problema nga imong atubangon, imo nang masulbad. Tungod kay aduna kay kaalam. Ang gamay nga naa sa imong kamot, imo ka nang mapadaghan. Ngano man, tungod kay aduna kay kaalam. Mao na kung aduna may butang nga gusto nga atong tinguhaon, mao ang kaalam. Magbaton kita og kaalam. Kung wala tay kaalam, dili kita mulampos. Pero kung aduna kitay kaalam, kita mulampos. Mao na ang solusyon, mao get wisdom. Kuhaa ang kaalam. Pagbaton og kaalam. Tinguhaa nga ikaw mahimong maalamon. Get wisdom. Get understanding. Sa Proverbs 4 verse 5. Batuni ang kaalam. Batuni ang pagsabot. Ayaw hikalimti ni pag-ayran mo ang mga pulong nga gikan sa akong baba. Proverbs 4:7. Ang kaalam maoy labaw nga butang. Busa batuni ang kaalam. O uban sa tanom mo nga pagatingo sa tanan mo nga pagatinguhaon, batuni ang pagsabot. Okay? Mao na magsitag ampo, Lord, tagai kog kaalam. Bisan pa sa panimalay, tagaan tag kaalam. Wala tay kaalam, bawala ra ang atong panimalay. Mag-inusara ra ta. Bisan pa sa atong trabaho, kung wala kitay kaalam, mawagtang ta sa trabaho, matangtang ta sa trabaho. Mao na atong batunan ang kaalam, mga kaigsuonan. Kung aduna kitay tinguhaon, Lord, tagaimig kaalam. Bisan pa gamay ra ning akong sugod karon. Okay? Ang imong sugod nga gamay, kung ikaw adunay kaalam, kanang imong gamay mudako kana. Okay? Kung ikaw naa sa kalisod karon, kung ikaw magbaton og kaalam, ikaw matangtang sa kalisod. Okay? Kung wa kay trabaho karon, kung ikaw magbaton og kaalam, mangita ka. Dili ka ingong mangita kag trabaho, mangita kag unsay imong trabahoon para ikaw makabaton og salapi. Kaalam, mga kaisunan. Ang kaalam, anaalaman kang Jesus. Amen? Okay? Mao kina nga mutuman kita sa iyang pulong. Okay? Wise ang usa ka tawo nga mutuman sa pulong sa Ginoo. Wise ang usa ka tawo nga magdala sa ikapulo diha sa simbahan sa Ginoo. Wise ang usa ka tawo nga magatanom. Karon uso man ang pananaw. Pero makit-an nimo, klaro kayo. I enjoy planting. Kaya nakita na ko ang mga prinsipyo sa Biblia nga magsugod kag usa ka tanom, imo ra nang propagate, mudaghan gyud na. Pero kung di nimo i-propagate ang imong usa ka tanom, usa ra gyud na unya mamatay pa gyud. Mao gyud na propagate ang imong gamay, i-propagate, magtanom. Amen? Amen. Nagunahon ako kung mag-landscape, kinahanglan daghang tanom. Like the same kind of plant. Kung mupalit ra kog usa, ako nang i-propagate. Usa, duha. Dili ko mupalit sa tanan dagan. Di na ko paabuton sa panahon nga mag-landscape nako. Karon pa lang nga wala nag-landscape, mag-propagate nako. So by the time that I need it, I already have the plants. Propagate. Tanom. Magtanom, magdala sa ikapulo sa Ginoo diha sa angking harian. Amen? Amen? Mag-sow, magtanom gyud ta. Amen. Wise ka na, mga kaigsuonan. Amen. Sige, mag-pray ta. Mag-pray ta, Ginoo. Among gidala ang imong ikapulog, among mga halad diha kanimo, Ginoong Dios. Tagay kami og kaalam sa tanang butang. Kaalam, Ginoo, sa dumala sa unsa may gihatag nimo kanamo. Lord, ang among bahandi, ang among kita, Lord, gikan kini kanimo, Ginoong Dios. Among dadon, ang ikapulo diha kanimo, Ginoo. Ug bisan pa sa among mga binhi nga among itanom, aron kami makaani og daghan pa.
o kini mo multiply sa among kinabuhi, Ginoo. Batunay kami wisdom, Lord, sa tanang aspeto sa among kinabuhi. Among gitinguha nga kami makabaton og wisdom nga gikan diha kanimo, Ginoong Dios. Dawata kini mo ikapulo, dawata kini among mga halad, kini among giampo sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mo ingonog. Amen. Ug kanang nag-online service, kung kini ang imong gipaminaw, aniya ka na sa Praise Cathedral nagapaminaw, angay sad ka nga magatanom, magadala sa kapulo sa Ginoo, kundiin ikaw nagakaon sa imong espirituhanong pagkaon. That's Malakay 3:10. Atong tan-awon ang bank account, dili kita malimot matimunumanon kita mga kaigsunan. Og tanang mga maalamon mingonog. Amen. God bless you. You can give your offerings through a Mimi Please Eagle. Here's some of the ways you can give your tithes and offering to the Lord. You can give your offerings through a BPI account. Never forget that day in the 1990s. You know where to find me. Being born, I'm a millennial. Run for cover before he put you on video. On the Twitter, come on, y'all, get a grip. I don't give a flip, I just wanna live. But better yet, I don't wanna die living a lie. Does anyone even realize I'm alive? Like, stop, hey, hold up the club. I found somebody that I love. Like, stop, hey, hold up the grave. I found somebody that can save. Like, stop. Or you can drop it off at church. Never forget, the Lord loves a cheerful giver. So set your heart right before you give. Have a good day and God bless. Amen. Good morning, church. Before we're going to sing this song, I just want to share to you how this song is more of a reminder to ourselves. You know, a lot of times we think that our leaders are strong and they don't get tired. But you know, let me just really encourage you. If you're a leader and you're feeling tired and siguro na weak na mo, kapoy na mo, sige endure and padayon, we just encourage you that God is still good. Even in the midst of pandemic, the Lord has never failed us. Amen? So this song is more of a reminder to self that even in the toughest times, even in the storms, in the midst of the darkness, the night, we should never stop praising our Lord. Amen? All my words fall short. I've got nothing new. How could I express all my gratitude? I could sing this songs as I often do. Every song must end, and you never do. So I throw up my hands and praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, I'm nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah.
'Cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but I'm nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. So I throw up my hands and praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, I'm nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. I pray that the world will never take your song. Amen. Amen. Daigo ng Ginoo, atong pakpakan kasapa ang atong buhi nga Dios. Salamat sa mga bagong awit nga namugna tungod sa paglihok sa atong Ginoo. Atong ablihan ang atong mga Biblia sa Kapitulo 1 sa libro sa Roma. Roma Kapitulo 1, 21. Kung nakita na, sulti ko amen. Wala pa mahuwatan ninyo. Roma Kapitulo 1, 21. Kung anaa ka mo sa online, sa Facebook Live, nag-awhag kami ng inyong imbitahan ang inyong mga minahal, kuyog sa panimalay, kasilinganan, aron ang pulong sa Ginoo makakabot dinhapod kanila, o kung naapod tayo mga pag-agawan, kaigsuunan, nga ana sa laing dapit, laing nasod, laing luna, laing lugar, lahi o layo sa Cebu, muhangyo punta ninyo nga inyong ipasa ang link sa Facebook Live aron ila pong madungog ang pulong sa Dios. Dili ni para sa tao nga nagwali o ngalan sa giwalihan apan ang pulong sa Dios nga angay nga mawali. Roma 1:21 nagingon ng Biblia, nahibalo sila sa Dios apan wala sila magpasidungog kaniya ingon nga Dios o magpasalamat kaniya ang ila hinuong mga gihuna-huna, pulos binuang, ug nangitngitan ang ilang mga salabutan. Tudloi kami amahanong Dios nga nagmahal kanamo, naghatag sa bugto nga anak nga si Jesus, o gibilin ang balaang espiritu kanamo samtang ang among manluluwas nga Jesucristo anaa sa tapad sa amahan. Mapasalamaton kami nga ikaw ang mupatalinhog sa tinguha sa among kasing-kasing paagi sa paglihok sa balang espiritu. Nagpabilin kita igsoon sa atong pagtuki bahin sa kasalanan. Wala tay tinguha para muduot og laing tao o mangita kitag kasaypanan sa mga tao nga nalambigit sa kasalanan. Dili kina ang tumong sa atong pagtuki. Tulo ka rason ug ako ning ibalik-balik aron dili gyud nato masayop ang hunahuna bahin sa pagtuki sa pulong sa Ginoo. Ingon ng Biblia nga
si Jesus namatay alang sa atong kaluwasan. Nganong giluwas man tan ni Jesus tungod kay nahagbong man ta sa kasalanan. So sa atong pagtukoy niini wala ta nagtuon para mangitag sayop sa laing tao nga sila makasasala. Nagtuki kita niini og nagtuon Hello, mic test. Okay. Nagtuki ta niini aron dili pagpangita og sayop apan una aron kita makapahimaya sa Ginoo. Malipay ang Dios sa atong kinabuhi. Kay kung makasabot kita giunsa ang pagpakasala, makalikay ta niini ug makasabot kita sa kasing-kasing sa Dios. Ug kung atong buhaton ang atong mga nakatunan, atong makaplagan nga ang Ginoo makakapla gayud og pagpahimuot sa ato nga ginabuhat. Ikaduhang rason nganong aton ning gitun-an aron atong masuta sa atong kaugalingon nalambigit bata paagi sa mga litag sayawa sa iyang panlinlang nga atong unahuna okay rata wala tay kasalanan pero tinuod di ay layo rata sa kamatuoran. Ikatulo aton ning gitun-an aron sa pagpataas sa kinabuhi dili lamang sa atong kaugalingon aron ang tao nga nakakita sa atong kausaban padulong pagpaduol sa Ginoo madasig pud sila aron pud sila makakaplag og maayong paglantaw sa kaugmaon dili para sila iduot dili para sila mobati nga dili gyud ko maduol sa Ginoo apan mabati nila nga posible gyud kong maduot sa Ginoo tungod kay ang igsuon manggani inani ni kaniadto pero karon maayo na ang iyang pagduma sa iyang kinabuhi. Sa niaging semana ato nakatunan ang duha ka epekto sa pagpakasala o ang kasalanan mubuhat kini og gitawag natong pagtunga-tunga. Sin is divisive ato na nakatunan. Ikaduha ato nakatunan nga ang kasalanan malinlangon. Sin is deceptive. Wa ta kabalo nalitag na ta, wa ta kabalo nga ato na day gisunod ang yawa, dili na day ang Ginoo, naningkamot tagdayeg sa Dios pero ang atong kinabuhi nagpuyo na sa kasalanan tungod sa panglitag sa yawa paagi sa gitawag nga pagkasilo of offense or paagi sa kahadlok of fear o kining mga butang nga pultahan sa yawa aron kita masudlan sa iyang mga tinguha ug dili na kita magpabilin nga Dios nun. Hunahuna nato nga naningkamot ang mapaduol sa Ginoo, pero ang atong kalihukan nagpalayo noon di ay kita sa Dios tungod kay nalinlangan kita sa yawa. So atong nakatunan sa ngaging semana bahin sa mga panlinlang sa yawa. Usa ni ana unsa ang kuno nato pagtan-aw nga nalinlangan na ta. Kung tan-aw nimo wa kay sayop, kung tan-aw nimo maayo ra ka, di ka makasasala, ingon ang Biblia nalinlang ka sa yawa. When you don't look at yourself as a person who will make a mistake and fail from time to time, then you would really realize the devil has got it on you in your spirit. Nakasud siya para ka malitag aron mulantaw ka sa tao nga mas ubos pa kanimo. Na nagitawag sa in English nga holier than thou. Mas balaan ako kaysa kanimo. And kung mabati maguna sa mga taong makasasala nga mas balaan sila kaysa nimo, mupalayo noon ang tao. Unta, mupaduol sa Ginoo, mupalayo noon sila kay mabati nila nga limpyo ka, hugaw sila. And ato ginang sabton, ang Ginoong Jesucristo wala manggaling mukundinar sa mga makasasala. Kung imong balikon katong usa ka babae nga nakaplagan nga nakikilawa sa dili niya bana, ingon ang mga Pariseyo, unsa may isulti sa karaang tugon, bunon sa bato ang mga taong nakaplagan nga nagcommit og adultery. Niduko si Jesus, nisulat sa yuta og iyang giingnan ang katawhan pag barog niya ang walay kasalanan maoy unang mubarog. Og of course, klaro man nga makabuhay tao nga makabuhat ni ana. So nag-isa-isa silang panlakaw hangtod ang nabili na lang ang babaeng nakasala. Ug giingnan siya ni Jesus, lakaw ug ayaw na buhata ang imong kasalanan.
repentance o ang paghinulsol dili ang paghilak. Ang paghinulsol dili ang pag-uol-guol. Ang hinulsol dili ang pag-ingon imot-imot. Ang pag-inulsol mao ang pag-usab sa kinabuhi. Mo nang ang atong pagtuon sa pulong sa Ginoo pagtarong yud ni og kinabuhi. Ug tanang ania karon nakadungog naminaw mosulti og magpabilin kita sa anani nga pagtuon karon ikatulo mao ni ang epekto sa kasalanan. Sin is destructive. Okay? Makapalaglag ang kasalanan. Kung ang kasalanan makapalaglag, why rason nganong magpaduol ka sa kasalanan? Walay rason nganong magpabilin ka sa kasalanan kung ang tumong lamang niini dauton ang imong pagkatao. Kung ang tumong lamang niini mao ang paglaglag sa imong pagkatao kaugmaon. Ingon sa Panultihon 22:1. Panultihon 22:1, pasaylo at nabili na ko akong antsuhos. Kung papiliun kamo sa maayong kadungganan ug sa daghang bahandi, pilia ang maayong kadungganan, ang maayong kabubuton mas bililhon pa kaysa sa lapi ug mga bulawan. Nganong destructive man ang kasalanan, nganong makapalaglag man ang kasalanan, kay kung makasala man kung kaigsuon o magpabilin ka sa pagpakasala, ingon ng Biblia, madaot ang imong ngalan. Maunsang imong ngalan igsuon? Nausap ta pag-ayo, karon siguro di pa ka magunaw na, wa man ko'y angay kabalakan sa ako ngan, kay wa man ko'y ngan. Wa may maminaw sa ako ngan, wa may ingon nga makuratan sa ako ngan, o walay arrival lang ako ngan. Common ra ko nga tao, normal ra ko ka tao. Igsuon, litag na pud na sa yawa, aron ka magpabilin nga dili mahuna-hunaon sa imong ngalan. Kabalo ba ka sa Biblia ang matag ngalan importante kaayo kay sidungog ka na sa Ginoo kung unsa ang imong kaugmaon o buot pasabot sa imong pagkatao? So ang ato ngalang importante, kung magpabilin ka sa kasalanan, madaot ang imong ngalan. Ang imong ngalan mahimo na siyang makatawan, ang imong ngalan dili maayo sa dalunggan sa mga katawhan. Ingon sa Ecclesiastes 7:1, ang maayong dungog mas maayo pa kaysa mahalon nga pahumot. Humot kag lawas, humot kag mahumot sa tao, pero bati ug maot ug baho ang imong ngalan tungod sa imong mga binuhatan. Ang adlaw sa imong pagkamatay mas maayo pa sa adlaw sa imong pagkahimugso. Now, kung di ka mutuan igsuon una lang, muhatag kog ngan, Judas. Maayo ba ngan? Ngalan lamang, makita na nimo nga dili lalim ang can you imagine imo ngan magkaanak ka, nganlan nimo imong anak nga Judas? Ngaan pa lang murag ngilngig na. Ang imong balahibo magbarug na. Judas, mga una ta Judas. Murag bag ang pamati nimo bitaw anytime tukbuon ka, tukbuyon ka aning tawhana, murag balihon ka ani anytime. Ung laing ngalan nga atong magamit, Jezebel. Uy, nga, so ni full name nimo, Jezebel. Sa Biblia, maot nga ngalan, tungod kay usa man ni kababay nga gigamit sa yawa, nga dili mutahod sa Ginoo o ni supak sa kalihukan sa Dios. Naakayngan nga kung ikaw nagtuon sa pulong sa Ginoo, makaibaw ka sa ngalan nga Cain. Ang imong mahinumduman ni Cain, unsa man? Ang pagpatay sa iyang mangsuon nga si Abel. Imong gamiton ang ngalan nga unsa? Elvira. Maayog humot ka ng ngalan sa Ginoo. Imong ngalan nga Ahab. Makaingon tong uban na naahak si Ahab. Mga ngalan nga dili maayo ang nabuhat. Dili lalim nga hinganlan ka ug usa ka ngalan nga ang mahinumduman sa katawhan ang dautan nga imong nabuhat. Muna nga ang kasalanan igsuon makalaglag gayud kini kay ang tumong niini ang pagguba
ug usa ni ana ang pagguba sa imong ngalan. Ikaduha, muguba kani sa imong lawas. Muguba ni sa unsay igsoon? Lawas. Ang kasalanan dili ni siya ingon nga way epekto. Never in your life you would think and must consider that sin is a friend. He's never a friend. His only intention is to destroy you. Ang iyang tinguha mao lamang ang paggusbak sa imong lawas. Kung anaa ka sa gidawat gisulti sa Biblia nga kasalanan, akong basahon. Sa unang Korinto 6:9, unang Korinto 6:9, sa walay duha-duha na sayod kamo sa mga dautan, dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw pagpalimbong sa mga tao nga makihilawason o nagsimba sa Dios o mananapaw o nakikhilawas sa isig lalaki o isig babae. So gitawag ni nato sa in English nga dautang kalihukan o immorality o mga taong immoral ang mga pangunahuna. Ingon ang Biblia nga nung makadaot man ni gubon ang imong asa man gikan ang AIDS. Asa man gikan ang HIV. Asa man gikan ang gitawag nga STD o sexually transmitted diseases. Asa man ni gikan tungod ni sa mga kasalanang supak sa pulong sa Ginoo. Ang uban nga ut-ut nga daot tungod niini ug naanay labot sa pakighilawas sa isig lalaki, isig babae o ngadto sa tao nga dili nimo pares, di nimo bana, di nimo asawa. Ang Biblia gitawag kana nga mga immoral or ang tao nga nagbuhat niini wala kuno kini luna sa gingharian sa Ginoo. Unang Korinto 6:18-20. Unang Korinto 6:18-20. Pusa ikaw ang kalawayan. Pusa likayi ang kalawayan ug ubang sala sa mahimo sa tao. Walay kalabutan sa iyang lawas apan ang tao nga nakihilawason makasala batok sa iyang kaugalingong lawas. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga ang nagpuyo diha kaninyo ug nga gihatag sa Dios kaninyo? Dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon kundi ang Dios. Gipalit na kana niya busa gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. Panultihon 6:32 ngadto 35. 32-35. Apan ang mananapaw walay maayong panabot. Gidaot lamang niya ang iyang kaugalingon. Kulatahon siya og kawad-ag dungog ug maulawan. Dili hitupngan ang kasuko sa bana nga mga bubho ug dili masukod ang iyang panimalos. Dili siya modawat og bayad ug dili mamuypoy ang iyang kasuko bisag unsa kadaghan sa gasa nga ihatag diha kaniya. Kaning mga bersikulo nagpahimangno sa klaro nga epekto sa gitawag natong immoralidad. Igsuon dili na nako ni palawman pa kay klaro naman ang pulong sa Ginoo. Ayaw huna-una ang gitawag nga kasalanan o ang iyang gitawag sa Binisaya nga sa mga tao nga sa atong in English is immoral or immorality, pero ang iyang term gigamit diri akong basahon busa likayi ang kalawayan ubang sala sa mahimo sa tao sa walay kalabutan sa iyang lawas apan ang tao nga makihilawason makasala batok sa iyang kaugalingong lawas wala ba kamo masayad nga ang inyong lawas templo sa Ginoong Dios. Na-term akong gipangita, wala na ako nakita. Anyway, nabasa na to ganina. Ang mga bersikulo nagtudlo aron lamdagan nganong gisulti man ni Apostol Pablo sa Korinto. Kay ang Korinto igsuon bag-o nga simbahan. Ang kadaghanang magtutuo dito bag-o pang nagtubo kang Ginoong Hesukristo. Ug naa pa sila sayop nga pangunahuna bahin sa karaan nilang kinabuhi. Mao na nga gitudluan sila ni Apostol Pablo unsaon nila pagtarong sa ilang kinabuhi. So una ang atong
nasayran nga ang kasalanan makapalaglag o una malaglag ang atong lawas, ang atong ngalan, dungog sa atong ngalan. Ikaduha, malaglag ang atong lawas. Ikatulo, makalaglag ang pagdaot sa atong lawas paagi sa ako na lang punteryahon alkohol o pag-inom-inom. Ingon sa Panultihon 20 bersikulo 1, ang bino makahimo kanimong sabaan. Oops. Usa kuno ang mabuhat sa bino? Mahimo kang sabaan ug buang-buang. Busa ang paghubog-hubog binuang. Pastor, panagsara man ni Pastor, dili man ni kada adlaw. Atong balikon, asa man musugod ang bisyo sa gamay nga mga butang. Dili na dahil may maglipay-lipay, Pastor. Mahimo man, pero dili kinahanglang gubon nimo ang imong kinabuhi. Kadaghanan mga napriso, nakaduslak, nakapatay, hubog. Naglalis sa panag-inom. Na ako'y usa nga kaso, nag-duty pa ko sa ospital as medical technology sa East Avenue Medical Center. Nagpista sa usa ka barangay sa Quezon City. Unya, unang niabot, gawas ang tinae. Balita ang kupot niya, ngaway mo gawas, pero gawas yun. Tigbas kay puro mga hubog. Sunod nga niabot, ang nitigbas, puro po samad-samad. Ano ni gawas yung tinae. Pag-abot dito, nagabot na po dito sa ospital. Pastilan ko nga, kuana na magdugo. Kaguliyang lang mo gyapon. Nya, katong sa gihawiran, gihiktan na nila, kay makiglalis yun, katong nakasamad sa tiyan. Gihawiran na, ako kuana dugo, kay dagan naman po siyang dugo ang kuana, wala. Pagkita niya sa dagom, siya gaya, di ko gana ang dagom. Sukol kag kutsilyo, talaw kag dagom. Saman, kutsilyo na lang akong gamiton. Wala gitas tarong nga buot ba? Kung mahubog kaling taigsoon, ako pa sa di mo kumapag kainom, pero wag kumapag. Tawag na igsoon, litag sayawa. Ayaw na lang og rason. Pastor, pula-pura man Di man sama atong malon. Ang ilimnon nga makahubog. Tuba manggaling makahubog. Suka ram ni Pastor. Anong gibutangan mag-cook? Hapit na dahil masuka. Likay lang tamang utanan lang kuno. Kung di ka mainom, mamatay ka di. Di raman. Mabuhi manggaling ka. Katong mga tao nga, tungod sa ilang kahubog na nalambigit karon sa prisuhan, nagbasol. Ngano man. Okay, di naman ka makabalik anak kay nahitabo naman. So, ato na lang likayan. Amen? So, maulam magukay mo tunol, birthday mo ing na lang, Brad, human ako ni ana, bawal na nako. Kay ang kada mo inom ko anak, musuka ko. Bitaw. Pagpirti ng buga, musuka, magyug ka. Amen? Inaali siya, kada mo inom ko anak, musuka ko. Tino ko masad na. Especially ako, di na yun, may ka musuka, kay gamay ra. Ay, di na ang magsugod ba? Ayaw na lang yun, kay kasaba na po kusbosing sa akong balay. Siya na po'y maglimpyo dito sa among balay. Baho ramanin suka. Mayong buntag. Efeso 4:22. Efeso 4:22. Wa na gyud tay kalipay aning atong inom-inom. Di man mahimo mo magtapok pero dili kanahang mahubog. Kana arang-arang tag-usa ra ta nga ber ha. Man sa usa, duha. Pag man sa duha, unom na lang kay kaya man nakasweldo man. Efeso 4:22. Busa hukasan ninyo ang daang pagkatao nga maoy hinungdan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto. Ang maong kinabuhi nag-anam kangilad tungod sa malimbungon nga mga kalibgon niini.
So hukaso na kuno tangtangon na nato ang karaan natong mga kinaiyahan. Ug tanang nag-usab na sa Ginoo musulti og tabangan man kas Ginoo, di man ka ikaw lamang. Dahil usap pa so naglisod yung kong tangtang sa sigarilyo, bitaw kay wa man ka mo decide. Ni gamay naman lang pastor ni ato, grabe tulo ka karon kuha na lang pastor tulo ka stick. Oh, matag hit tulo. Balik siyam di ay waka ka bantay. Bitaw nun ako na bayad akong gasto ni ini. Ambot no nganong maningkamot pud ta og liko ba aron dili ta ingon nga makaplagang na ay bisyo. Igsuon kontra na sa atong lawas. Bisan kinsang doktor nga tarong og una-una, dili mo advice nimo, oy, sakit imong kasing-kasing, sakit imong tinai, o inom kag napulo ka beer, matagabi og 8 ka syuktong og 4 ka gin. Okay na na. Why doktor mo hataga na? Maingon pa ka kaniyang tarong nga doktor. Pagawat o tagay, ang doktor dito siya. Unang Korinto 3:17. Unang Korinto 3:17, gigamit ito alkohol. Kita po nato ang ehemplo sa pagpanigarilyo, pagdragon-dragon. Unang Korinto 3:17, busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios. Kay balaan ang templo sa Dios ug kamo mao ang templo niya. Kita ang templo, kita ang ginapuy-an sa Ginoo. Kung imo nung gubon paagi sa pag-inom-inom o pag-agi sa panigarilyo, imong gidaot ang imong lawas. Ang akong inahan igsuon namatay sa gitawag nga lung cancer. Asa man niya nakuha? Di man mo sigarilyo akong inahan. Nakuha niya sa akong amahan. Ang akong amahan niyang gikamatyan po din taon, liver cirrhosis tungod sa inom. So ang among balay, kada naa akong amahan, mapunog sigarilyo ilang kwarto, ang akong inahan in taon ang musuyog para mawala ang mga aso. Niabot ang 70 anyos sa akong inahan, nakaplagan nga na siya'y cancer ug mao iyang gikamatyan. Nganong makamatay man ni pastor? Kay wala magudi gidisenyo sa Ginoo para sa atong lawas. Busa makasave pa ka, di ba? Kung di ka mapalit sigarilyo, makasave man ka. Men makapalit kag auto, sigarilyo lang imong dili paliton, makapalit kag auto. Wa na nino. Auto sigarilyo. Nagdua-dua pag yun siya. Kada mo palit yung sigarilyo, auto naman eh. Tingnan na gidon ta. Nakakay rason ba nga nung di ka mo palitan ang makadaot sa imong lawas? Roma 8:12-13. Roma 8:12-13, tungod ni ana mga igsuon, obligado kita sa pagkinabuhi, dili sumala sa tawhanong kinaya. Kay kung magkinabuhi kamo nga minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayud kamo, apan mabuhi gayud kamo kung pinaagi sa Espiritu. Patyon ninyo ang tawhanong mga binuhatan. Roma 6:16. Nasayra ninyo kung matinumanon kamo nga magpaulipon ni bisan kinsa, ulipon kamo niya. Kung nagpaulipon kamo sa sala, ulipon kamo sa sala, ug mo resulta kini sa kamatayon. Kung magmatinumanon kamo sa Dios, magresulta kini sa inyong pagkamatarong, ingon ng Biblia. So, pagpili, asa man ka magpaulipon? Sa yawa o sa Ginoo? Sa mga binuhat sa yawa o binuhat sa Dios? Roma 8:5, kay kadtong nagkinabuhi sumala sa ilang tawhanong kinaiya, nagunahuna kanunay sa mga butang nga tawhanon. Ingon ang kadtong nagkinabuhi sumala sa Espiritu, nagunahuna kanunay sa espirituhanong mga butang. So magusbak ang atong lawas, malaglag tungod sa mga dautan nga pagpili sa atong kinaon, sa atong ilimnon, sa atong gitawag nga pagpili sa mga bisyo. Ikatulo, atong makita, una, madaot ang atong ngalan. Ikaduha, madaot ang atong lawas. Ikatulo, ang kasalanan igsuon, makalaglag ni siya kay mu, resulta ni siya og mga kasakit, balatian, og atong pagtawag nga pagkaut-ut sa imong lawas. Ingon sa Marco 2,
Marco 2:4. Ako na nga to sa size. Marco 2 size. Saan naman ko? Wala. Sorry. Ambak na lang ko sa Marco 2:8 na lang, 8:11. Although tibok Marco 2 ang pinakatumong. Marco 2:8 sa 11. Apan nasabtan dayon ni Jesus ang ilang ginahuna, busa miingon siya kanila, nganong nagunahuna man kamo ni ana, hain man ang masayon, pag-ingon ba ngadto sa paralitiko nga ang imong mga sala gipasaylo na, o ang pag-ingon bangon, dada ang imong gihigdaan og lakaw. Karon ipaila ko kaninyo nga ang anak sa tao adunay gahom dinha sa yuta sa pagpasaylo sa sala. Pusa miingon siya sa paralitiko, bangon, dada ang inyong gihigdaan og pauli dinha sa imong luna. Giklaro sa Biblia nga ang sala og pagkaparalitiko aning tawhana tungod sa iyang kasalanan. Mo nang atong gitawag nga magdakiri kasakit, balatian o pagkaut-ut sa imong lawas. Giklaro man sa Biblia ingon sa Jesus, unsa may dali ninyong sabton nga giayo na siya o napasaylo siya sa iyang kasalanan. But pasabot, ang iyang kaayuhan resulta sa pagpasaylo sa Ginoo sa iyang sala nga naghatag kaniya og mga balatian. So naay mga sakit nga resulta sa kasalanan. Nag-mention ta sa STD, mga sexually transmitted diseases, naghisgot kita sa mga pinili nimong gibuhat sa imong lawas nga nagdala sa imong pagkaut-ot. Juan 5:8 ug 14. Juan kapitulo 5 bersikulo 8 ug 14. Si Jesus mingon kaniya, tindog dada ang imong higdaan ug lakaw. Bersikulo 14, human kini mahitabo, hitagbuan ni Jesus ang tao dito sa templo, mingon si Jesus kaniya, tan-awa, naayo ka na, ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo. So giusab na po sa Juan kapitulo 8:5 nga ang yawa maoy nagdalag balatian ug pag-ayo aning paralitiko. Nagkita sila ni Jesus balik ug ginan ayaw na pagpakasala kay kung magbalik ka sa imong kasalanan mas mangilad pa ang mahitabo diha nimo. So giklaro nga naa gyud mga balatian resulta sa kasalanan. So dili nato maingon tanang sakit gikan sa sala, pero naay giklaro sa Biblia nga ang pagkautot sa lawas ning paralitiko resulta sa iyang kasalanan. Mo nang gibadlong siya pag-ingon mo ayaw nag-uli sa pagpakasala aron dili na mas ngilad pa ang mahitabo dinha kanimo. So ikatulo atong giingon nga magagusbak kini sa imong lawas ug maginahinay kas balatian ug pagkalaglag ug pagkautot. Ikaupat. Ang sala mo daot sa imong emosyonal nga estado. Unsa man ang emosyon, mao na ang imong kabubuton, mao na ang imong nahuna, mao na imong pagbati. Mao na ang imong pagkatao. Kung ang imong pagkatao maayo unta, pero kalit bitaw nalitag kas kasalanan o nalaglag kas kasalanan, madaot ang imong emotional state na ay gitawag ta nga guilt. Ingon sa Salmo 32:1-4, Salmo 32:1-4, bulahan ang tao kansang sala gipasaylo, ug kansang kalapasan wala na isipa. Bulahan ang tao nga wala ilhang sad-an sa Ginoo dili limbungan. So wala ko pa isugid ang akong mga sala, naluya ako tungod sa paghinilak sa tibuok adlaw. Adlaw o gabi gisulutan mo ako, nawad-an akong umoy sama sa yamog nga mauga, inig-abot na sa ting-init. Ingon si Haring David, nakasabot gyud ko sa imong pagbati, kay ako mismo ni agi ni ana. So wala pa ko napasaylos Ginoo, grabe matag adlaw mura ko uga yamog nga nainitan ug nauga ug nawad ang kog kusog. So ayaw ko ingna nga ang imong emosyon dili magusbak o maapektuhan kung ang sala magpabilin dinha kanimo. Kay naa manggoy natural nimong lihok nga mubati sa kasaypanan ug musigi nimo gunghong. Nya ingon ra ba ang Biblia igsuno nga ang yawa
maoy magsigi nimo balik-balik niini aron ka mautot. It's not even God, but because the devil understood nga makadaot yun nimo lalo, siya hinuon magsigig painundo nga kana. And then it will continue to destroy your emotion. Sa imong emosyon natay gitawag nga inner conflict kanang imong wala pagkatarong sa imong kaugalingon. Gusto dili, imong utok gusto, imong kasing-kasing dili, imong kasing-kasing gusto, imong hunahuna dili. And that conflict will weigh you down. Ingon sa Roma 7:14-15, Roma 7:14-15, nasayod kita nga ang balaod espirituhanon apan ang unod nun ako gibaligya ingon nga ulipon sa sala. Wala ako makasabot sa akong gibuhat, wala ko buhata ang buot kong buhaton, hinuon gibuhat ko ang mga butang nga akong gidumtan. Tanawa sa Pablo mismo ningon, grabe, ang wa na ko ganahang buhata akong gibuhat niya karon ang akong gidumtan, mao na nay akong gibuhat niya, di ko ganahan. So what was going on? There was really an impact of sin over his life. Ako ning mahinumduman pagbalik sa iyang gibuhat kaniadto nga sa manggod ang persecutor, ang tiga tulisok sa mga magtutuo ni Kristo. Hangtod sa nakaplagan niya sa Jesus, o giusab siya sa Ginoo niya, iyang napabatsyag sa katawan, sa wala pa ko ni ining pagkaunawa, pagkahibalo sa Ginoo, grabe ang akong pagbati. Akong gipapatay ng mga tao, bisag sa akong kasing-kasing sayop ang pagpatay, pero tungod kay mauni akong nasabtan, naglibog yun ang akong una-una. So whenever sin is involved, naagyug kay paglantugi sa imong kabubuton ug sa imong kasing-kasing, wala gyud mo maghiusa. Kana bitaw nga kung ang dunggab makasamad sa imong lawas ug mahimo kang huyang, ang sala maupoy mabuhat para sa imong lawas, sa imong espiritu. Kung ang dunggab makapahuyang nimo, kung madunggaban ka, maupod ang sala. Kung masud sa imong espiritu, mahuyang po ka, kay mauman ang tumong sa yawa. So, atong nakita nga ang pagpakasala o pagpabilin sa kasalanan, makadaot, makagusbak sa atong lawas. O kapil na ni ana ang atong emosyon. Sa atong emosyon na ay guilt, na ay inner conflict, ug naapot ay matawag nga sakit sa atong kalag. Sin or diseases of the soul. Hebrews 3:12-14. Hebrews 3:12-14, ang sala maoy sakit sa imong kalag. Mga igsoon, pagbantay kamo sa walay usa kaninyo nga magbaton og dautan ug dili matinuhuon nga kasing-kasing. Mauunya kini ang hinungdan nga mubiya kamo sa buhi nga Dios. Pag dinasigay hinuon kamo sa matag adlaw samtang may gitawag pa nga karong adlaw, aron walay usa kaninyo nga mahimong masinupakon tungod kay nalimbungan sa sala. Kay kitang tanan kauban ni Kristo kung magpadayon kita nga lig-on sa atong pagsalig hangtod sa katapusan. So ang pagpakasala mudaot ni nato ug mahimo ni siyang sakit sa atong kalag. Ingon sa Jeremias 4:22. Jeremias 4:22, nagingon ang Ginoo, mga buang-buang ang akong katawhan. Wala sila makaila kanako, sama sila sa kabataan nga walay buot, wala sila sa labutan. Hanas na sila sa pagbuhat ug dautan, apan dili sila maantigong magbuhat sa mga maayo. Ang Ginoo nagpahimangno, nagsulti nga ang taong nagpabilin sa kasalanan nahimong hanas sa pagbuhat og kasalanan ug gituwag sila sa Ginoo nga mga buang-buang. Ug tungod ang sasala nga nagpabilin sa imong kinabuhi, nagsige na siya glihok og atong tawag nga kumbati sa imong emosyon ug magdala ka na og sakit sa imong dugha. Naay mga panahon gyud tan-aw nimo lig-on ka, isog ka nya wa kung naay mga panahon nga mag-inusara ra ka, imog yung mabati ang kamingaw, ang kasayop sa imong gibuhat, pero naa naman kaingon sila, nahagbong naman kas lapukan, hala langoy sa lapukan. It's never right. Dili gid na ang sakto nga panghunahuna. Now, nganong ang sala makaut-ut man sa atong tawag nga emosyon. Tungod kay ang sala igsuon
Ang sala magpadayon kini sa pagbuhat paglaing sala. Ang sala magbuhat pa og laing sala. Pero pag kung nakabuak kag baso para dili ka masakpan, unsa imong sundo ay isulti, mamakaka naiiring ang nakabuak. Nga ikaw may nakabuak, nakuha nimo ang kwarta niya, nasakpan ka, nakuha ng kwarta nga nawala, mamakak na pug ka, you know. And sin can only be atong matawag nga makalikay-likay ka ana paagi pud sa laing kasalanan. So sala will always bring you another sin. Pag dili pagsultis tinuod, paglikay-likay nga masakpan ka, pero itaman lang nating suuno, dili ni pagkundinar atong kita na atong kaugalingon. Ang sala na ay abilidad mugawa sa iyang kaugalingon. Dili na matago, mukumpisal man ang tao sa kaadlaw kung dili na niya mada ang iyang gibati. So dili gina nato matawag nga madaladala ra. Ang sala mo resulta pag laing sala nga mas mupabugat sa iyang guilt nga gidaladala. Ikaunom, ang sala, ato ba? Ikalima. Ang ikalima, sin produces more sins. Mana ikalima? Sorry ha, ako na pong outline nagkatarong-tarong. O bahin sa lawas o emosyon nga pagkadaot, ako na pong giapil diri maong ikaunom, ang sala will destroy the church. Ang sala mo daot sa simbahan. Nga naman pastor mo daot sa simbahan? Ingon ng Biblia, akong basahon, ikatulong Juan 9 Ikatulong Juan 9. Nagsulat ako sa simbahan apan si Diopretes nga gustong iluhon nga pangulo diha, wala magtagad sa akong gisulti. Busa inig-ana ko diha, hisgutan ko ang iyang gibuhat nga pagbutang-butang kanako. Ug dili kay kanara, dili usab siya muabi-abi kun muabot nga ang mga kaigsuonan. Gani ug ngan pagayud niya kadtong buot muabi-abi kanila. O hinginlan niya sila gikan sa simbahan. Now, kung imo ning basahon, igsuono, ang pag-dismiss, pag-butang-butang, dili lamang na nahitabo gawa sa simbahan. Naapod na sa simbahan. Nga naman, mayawa, buhi man ang yawa. Bisan asa, naman na atong gitawag nga ang sala, universal. Kay ang sala sa kanunayon, bisan asa. Sulod sa simbahan, kung sa simbahan, naaragid na. Kung ang sala magpabilin, Kristohano na ka, nag-alagan na ka sa Ginoo, pero gipadayon nimo kasalanan, madaot nimo ang buluhaton sa Dios. Makaguba ka sa kalihukan sa Ginoo. Muna, dili na gisulti sa Ginoo para ka mupalayo, para ka maghinulsol. Para ka magpaduol sa Ginoo, magpatabang, nga dili magpabilin ang sayop nga mga binuhatan. Igsoon, wala pa ko'y nahibawan sa akong 34-35 panuigon sa pagpangalagad sa Ginoo nga simbahan nga wala nawad-an og miyembro o wa nabalhinan og laing miyembro sa laing simbahan. Kung ang miyembro ni balhin din na sa imong simbahan, tungod ka na kay naay nahitabo dito sa ilang simbahan. O dad-o nila ang mga kagubot, kaguliang sa ilang unahuna sa ilang simbahang gibalhinan. Muna nga mudasig yuta nga atong duulon ang mga katawhan nga wala pagyud sa Ginoo. Dili nang gikan na sa laing simbahan kay ilan namang ikumpara-kumpara unya tungod ni ana mogama na pud silang ilang kaugalingon nga mga husto sa ilang una-una. Unya mahimo na inoong kasamok sa ubang tao. Apan kung ang tao mugikan sa laing simbahan mobalhin sa simbahan sama sa ato diri tungod kay gikan sila sa Mindanao, gikan sila sa Oslo, bunya, di ba? Kana wa nay problema. Pero kung ang igsoon, gikan lang sa, usa ka barangay, nibalin sa pikas barangay, murag naa ginay suliran. Ato nang gisulti igsoon, kay dili manggod nato ang i-entertain ang kasalanan. Ang among pamaagi, atong pamaagi diri, kung usa ka tao, gikan sa laing simbahan, atong dasigon o pagpauli sa ilang kaugalingong simbahan. Sa ilang pastor, mangita nila, ang ilang kaigsuonan dito, mingawo nila, balik ra gyud. Naa maginigitawag nga pagkasilo. Pero ingon sa Bible, it is to the man's glory to overlook an offense. So sa imo nang himaya, kung ikaw
makapasaylo o dili mo gamito ng imong pagkasilo sa mga tao. Kaya ang tao makasamang yun, pero dili ka magpada sa pagpakasala sa laing tao. Kung tanang katawhan musultiog, nayo sa beses na apat ato sa SIH, 32 ka katawhan. Kalit lang, di man na nimo ingon nga di mabatik. I mean, tingka nga 32. Pag ngadto na ako, pag human sa wali, simba, akong ginoon. Sis, asa man mo gikan, murag kuyaw-kuyo, ako, daghan mo, murag, magkaila, magyud mo. Gikan mi sa laing simbahan. O, nga naamo mo din, saag man mo sa laing aquarium. Ingon siya nga, maayo din pastor, kay maayong worship, maayo kamuwali. So, nangyawa. Anyway, kanang bitang hatagan ka o padako si mong ulo, pagdako si mong ulo, gamitan na o gamay nga dagong, pang, butog. Akong giinan nga, kailan na ba ko sa inyong pastor? Ako lang tawagan ha, para lang kabalo siya nga na nanibsid mo diri. So akong gitawagan lang pastor, yung taon pang pastor. Iksoon, kailan na sila kabuk, pastor, sa akong listahan 32, naabanin mga nganlana, na pastor, manay akong nasturya, kanang tawhana, ipabili na nimo ang uban, ipapauli dire. Kung ako sa pastor, ibili na nimo diha, di ko magkinahanglan niya. Pero ang uban, papauli nadala-dala lang aning tawhana na. So ang kanang dautan, ipabilin sa imo, ang maayo, ibalik sa ako. Kung nga kamayo nimo pastor, ako ning iulitan na nimo pastor, imo ning karnero, dili ni akong karnero, kay pag abot dire, dili na sila karnero, mga iro na sila. Mamaak niya. And true story na siya. Dili na ingon nga butang-butang buhat-buhat. Nahitabo na siya. Ako nang i-share kay kung mangimbitar mo, say natay Bible study, di group, niya, nag-imbitar ka sa lain nga Kristohano na naapoy niya, na lain lang sayang igsuon dito spikas, banhin siya. Tudoan ginato silang mature. Kung may taong perfecto, masilo maggitas tao. Kung maglantaw tas tao, manamutan aw kita Ginoo. Amen? Na yung mga tao, adi na ko musimba kay dito sa Praise Cathedral, kay naa dito si Kuan. Ano si Kuan? Kasi sabi mo gisimba dito si Kuan? Nagkuan-kuan na noon mo. Ano mo gud posoon? Nagkuan na ka, nag-anak pa ka. Wala na problema ron. So, dili ta magkuan-kuan mo gana-anak. Kinanglanon ato ginangklaruhon para dili ta malain. Unya, sabto na lang ginanyig suon, masayop gid ang tao. Ayaw na gamitang rason nga ikaw pud masayop pud sama niya. Nasayop na gali siya, dugangan pa nimo nga dagan na nalitag sa yawa. So kung naay masilo tungod sa ilang binuhatan, ikaw nga nakasabot, sabta. Naapoy, dili na to gamiton ng simbahan, example, nakasabaan sa amo, sa boss, sa supervisor, sa manager, sa CEO. Ingon sa Bible, sa Proverbs, kung kasabaan ka sa hari, ayog biya sa imong luna. So, gitudluan ta nga, kung naa kay murag taliwala sa mga panghitabo, dili na ang panahon mo biya. Di ko ganahan, kay kasabaan ko. So, hindi mo gibuhat kaya kasabaan ka. Nalito ko gamay. Mo ba pila man ka minuto? 15 minutos ra gud. Tamtaw na ka, wow, di batasa na, oy. Mo ba? Pila na mo kapagkanga ang gibuhat. Ano gud? Kadaan na mo kung late, pero pila nakakatuig nagtrabaho diya. Sa nakatuig, sige lang kang late. Makulagi. Pero sabto na lang yun niya. Kung hindi ingnan nga, sa ano, kung ikaw nalitag iya niya, kanisya mo imong alagad niya, sige po kalit, masaya mo bation. Masuko mo eh. Uy, laro man di ay. Pero di na ko tangtangon. Ha? Kaya ikaw may kandidato dito. Masya dili biya pastor, pero lagi, sige kong kalit, mga natangtang na noon ko. Ay, at least karo di nakamalit. Hindi naman kamaripol. Now, masabtan mo bilin na ito isuon. Kay klaro man nga ang pagpakasala, dili makahatag, makabungkag ni simbahan, makabungkag ni kumpanya, makabungkag ni panagpagalaay, makabungkag ni maayong panag-igsuunay, tungod kay
dili man kini plano sa Ginoo kanato. Amen. Karon, subot pastor kanang mga makasanaay, atong balikan no, wala ta nagtan-aw sa laing tao. Atong gitanaw ang ato lang kaugalingon. Nya kung atong makita nga murag kita ang gisgutan sa Ginoo, ayaw pug mo adi na ko mabalik sa pastor, ako'y giwali. Kapila na ko niwala, igsoon mo, ko'y kalibutan usay nahitabo nimo, pero mo yung ka, ang detalyeng imong gisulti, klaro kayo, kay bawog yung kanako. Paano magtinuod? Kumuingon ng tinuod ko nga, salamat sa Ginoo, kay bawog na kumubasa gunahuna. Igsoon, kung naigo ka, dili na para iduot ka. Naigo ka sa pulong sa Ginoo para katabangan sa Dios nga dili magpabilin sa anang gapita. Kita manggudlo masultian ta sakto, mudipin sa manggud ta dayon. Ako ra di ay. Aw, ikaw may nasakpan. Kada bitong pulis kanang mamara bitaw kay stoplight nya pagpara. Nya naay ni sunod nimo stoplight po nilapaw. Yung ka, sir, kato di ay sir. Ay, ikaw may akong madaron kay di man ako maduha. Ya kato di ay sir. Sagdi ra to siya, naay mo abang ato dito bro, kita-kitang duha dire. Lisensya be. Mangita ta kato di sir, nakalapok ko to pa sir ni sunod. Ikaw may usa-usa ra man ta. Ikaw lang saron. Ikaw na swertihan sa ako karon. Igsuon, tinuuray ni nga pagkastorya no, dili maayo nga atong entertainon nga kaning mga butanga okay ra kontra sa Ginoo ang sala. Dili tungod kay away sila, pero tungod kay laglagon ta sa sala. Dili ni makatabang nato, wala ni tumong nga himuon tang ligon sa atong pagkatao. So ang pagbadlong sa Biblia dili ni para ka ut-uton apan para ka awhagon mahawas sa kasalanan. Ug tanang naminaw sa gugmas Ginoo mosulti og amen. Atong ipadayon sunod semana ang sunod nahudtan ko sa oras pero igsoon magpahinumdum ra gyud ko. Ang sala mulaglag gyud na kanato. Ayaw gayud pasagdi nga muhawid na sa imong pagkatao sa ngalan ni Jesus. Ug tanang maling kawas nas kasalanan mosulti og manindog ta igsoon, moampo kita sa Dios nga mawad-an og gahom ang yawa sa atong kinabuhi. Amahan namong langitnon, sunod kamo kanako, amahan namong langitnon, pasaylua kami sa pagtipig sa mga butang nga wa nakalipay nimo. Tabangi ako, tabangi kami nga matarong. Hatagi kami gligon nga huna-huna nga dili mi magpadala sa mga huna-huna nga maulaw kong musultis tinuod. Apan muduol ko nimo Ginoo kay wa namang ko'y itago. Maayo ka nga Dios. O karong adlaw akong giduol ang akong paghinulsol. Dili ko mo pabilin sa kasalanan. Sa tabang sa balaang espiritu, ako iyang usbon. Gidawat ka nako nga akong Dios ug manluluwas. Mauna ang balaang espiritu, maoy maghatag ka nako kalig-on sa pagsupak sa mga masinupakong kinaiya sa ngalan ni Jesus. Father, I pray for everyone. Nag-ampo ko sa matag usang nga niduol ka mo kanimo karon. Ikaw rin nahibaw na mo Ginoo, wala mi nag-istorya apan ang imong pulong nakapahimangno sa among panabot. Akong pag-ampo nga dili ni mahimong kasiluan sa among kasing-kasing. Apan mao ni mapalig-on sa among kabubuton ug magbalik ni sige. Magdala pa mig among mga higala nga kinahanglanon pud ang Dios. Aron dili sa mga laglag kay ang yawa ni haniya ro mo patay mo laglag ug pagpangawa. Apan kami naana nimo sa imong grasya, niabot ka aron mohatag ka namong kinabuhi ug kinabuhing madagayaon. Salamat sa imong pagmahal ka namo, maayo ka nga Dios sa ngalan ni Jesus.
ug atong papa ka na Ginoong Dios musulti og amen, amen, amen. Makalingkod na ang tanan, dahil ko ng Ginoo sa rasyoning. Salamat sa pulong sa Ginoo. Amen. Ang kamatuoran maghatag ka nato og kagawasan. Kung ikaw wala pa nakadawat sa Ginoo, padayon sa tama kay sungna no, anaa ka nagbantay ka o nagtan-aw ka sa online service, wa pa ka kadawat sa Ginoo, wa pa nimo nahimo siya nga imong personal nga manluluwas. Dili aksidente nga ikaw nakatan-aw karon. Kung gusto kang modawat sa Ginoong Hesus para ikaw ma-born again, dawaton nimo siya nga imong manluluwas. Atong ipiyong ang atong mga mata og sulod sa akong pag-ampo himuan ni nga imong personal nga manluluwas. Sunda akong pag-ampo, Ginoong Hesus. Salamat nga ikaw ang akong manluluwas. Imong gihatag ang imong kinabuhi alang kanako. Pasaylo ako Ginoo. Ako kang gidawat nga akong personal nga manluluwas. Tabangi ko nga mabag-o ang akong kinabuhi. Isulat ang akong ngalan sa libro sa kinabuhi. Salamat kaayo Ginoo. Kinakong giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Magmakpakta sa mga kaigsuonan. Amen. Ingon ang Biblia, bisan pa sa usa ka tawo nga mudawat diha sa Ginoo, adunay kalipay dito sa gingharian, dito sa kalangitan. Ako kang giawhag igsuon, kung first time din nimo sa pag-ampo, please i-connect na mo, sulti lang diha sa atong online service, tagay mig imong number para ikaw mahimong disipulo ni Kristo. Amen. Okay, karong week, adun na kita Cutting Edge Fellowship. Ang atong Cutting Edge Fellowship ato na kananggi live stream na nato para dili problema sa Zoom kay medyo mahal-mahal ko no ang Zoom. O niya, ang Thursday, Real Men, Friday, ang atong cruisers, Saturday, ang atong powerhouse, o niya, ang Tuesday, himo na natong Tuesday night ang atong discipleship training. Okay? Praise God. Sige, napay usa ka mag-minister sila kanato pinaagi sa dance.
Amen. I need you, Lord. In darkness, di ko kita. Ugma, magsugod na ang atong mga elementary ug high school sa mga public schools. We pray for them. Let's all stand up. Ato sa silang iampo before ta mo close in prayer. Father, we lift up to you our children, Lord, ang elementary ug high school nga magsugod ugma. Thank you, Lord, sa imong wisdom, bisan pa sa mga teachers. Thank you sa provision, Lord God, para sa ilang mga gadgets, kinahanglan nila sa Moodle or whatever nga ilang gikinahanglan, Lord. Thank you, Ginoo, nga ikaw magaprotect o ikaw magahatag og kaalam sa among mga bata o God. Father, salamat sa imong pulong. Lord, ang imong kamatauran, gahatag og kagawasan sa imong mga kaanakan. O Lord, sa ilang paggawas karon, Lord, I pray ang imong panalangin, the good hand of the Lord, ang maayong kamot sa Ginoo, magapandong kanila all throughout the week. Lord, ikaw magauban ang imong wisdom, anaa kanila Ginoo. Lord, sa ilang negosyo, sa trabaho, sa pag-eskwela, ikaw magapuno kanila og wisdom. Ang imong pabor palibot kanila Ginoo. Ikaw mag-aabri og dalan sa mga lugar nga sarado, Lord. Imo kining abrihan. Panalanginan nimo ang tanan nilang buhaton sa ilang mga kamot. Lord, sila makabatunog mga butang nga wa pa nila nakitaan, O God. Lord, mga milagro, aduna kayo mga dagkong butang, O God. Things that they have not yet known. As you have said in Jeremiah, O God, when they call upon you. Thank you, Lord. Salamat kaayo. You're going to give them success in everything that they do. Lord, imo sad silang tagag oportunidad sa pagsangyaw sa imong pulong, O God. Sa ilang pag-adto sa ilang D-group. Lord, pag-share sa gospel, pag-amaog mga disciples. Lord, imo silang himuon o nga successful, O God. Kinakong giampo sa ngalan sa atong Ginoong Jesus o ang tanan mo ingonog. Amen. Amen. God bless you all. Maayong buntag sa tanan. The Lord is with you. Music, please. There's a generation on the verge of seeing the great move of the Lord. A remnant raised up for this reason. But which of us are gonna step up and seize it? Many a God Naatay face shield sa gawas. If you want to buy, ang panghatag ninyo, tagwan 25 pesos ang usa. Kung gatos ang kwaon, o nya tag 30 kung usa-usa. Salamat.